Usa sa mga importanteng pagtulunan nga makuha nato sa atong ebanghelyo karon, apil na sa mga pagbasa, nga dili gid ta kakitag Ginoo, di gid nato siya makaplagan basta way kahayag. Dili gani kahayag ang atong gisunod, di gid ta kakitag Ginoo. Kamo og mangita mo og usa ka butang, unsa may una ninyong buhaton? Pagmong suga o pasigaong suga? Hinaya ninyong tingog ko yan. Nang mangita mo ba panahon sa gabi or diha ba sa inyong balay, ngita mo ngadto, napasok ngadto sa lawom, saman pagmong suga o pasigaong suga? Kana ang dugayan nga motubag. Mao na si Herodes, tungod kay galunang man siya sa sala, naa siya kangitngit. So kanang mga taong makasasala, naa nas kangitngit, kay ang sala kangitngit man, di gid na sila kakitag Ginoo. Mao na kung gusto gani ka nga makakita ka Ginoo sa imong kinabuhi, biyai usa ang kangitngit, ang sala. Ge, lingyay mong tupad. Ing na ngit-ngit imong life. Ing na kuno ba? Ing na ngit-ngit. Kinsa dinhing mga asawaha nga pagmata ninyo karon nakita ninyo ang Ginoo sa naong sa inyong bana? Taas ang kamot. One, two, duha ra ka buok. Nganong di man kakita ang ubang asawa? Kay naa may sala. Unsa mang salaa? Ang ilang garbo, ang ilang kalagot sa ilang bana nga nagtumpi-tumpi na, ang ilang mga kahiubos, ang ilang mga frustrations, kay mga demanding man kaayo. Kinsang mga banaha dinhi nga karong adlaw pagkakita ninyo sa inyong asawa, nakaingon gyud mo, "Lord, salamat nga imo kong gihatagan og nindot kaayong gasa"? Taas ang kamot. Naa say mga tulo ka buok ba na upat di ay. Sus, pobre gyud in town. Pulos gyud mga sad-an. Kinsa ninyo ang nakaingon nga pagsuod gyud nako, "Ginoo, salamat, mopalit na sad mi og slat"? Taas ang kamot. Jutay ra di ay makahinomdom og slat, no? Basta kita nako. Nindot unta na ikakita ninyo nako ang musod sa inyong hunahuna dili, "Uy, si Father Siano, malingaw na sad taron ani magwali ni." Dili. Kana gid untang inikakita ninyo nako, "Ala, mopalit ay kog slat oy." Oh, ana. Kamo sa maminaw nako sa online, "Uy, mopalit ay kog slat." Ana, no? Mga igsoon, kining bituon pwede ni nato i-relate sa mga models. Di ba sa atong showbiz naa man tay gitawag og starring or stars, naa say superstars, naa say mga megastars. Nya kani silang mga stars, mga starring sa salida o sa kinabuhi, mao ni kasagaran nga mo guide nato sa atong kinabuhi. Mao na kon ang imo ganing star nga tao, imong idol, tawgon mo na ros mga modern nga termino social media, idol, kana ganing nagpa-colors buhok, mo color sad na imong buhok. Nya kung nangiskis siya sa kilay, kiskis mo nagkilay. Nya nagsige na sila premarital sex, uyab-uyab pa, magsapwang-sapwang dayon nga nakatupis adto sa beach. Ika sad mangita sa kag uyab, unya magsapwang-sapwang sad mo ngadto. Unsay model ba? Nya kung ang atong modelo balaan, makakita sa tagbalaan. Kung ang ato ganing modelo makasalanan, ang mga sala sa ang atong makita. Ngilingay imong tupad. Nakinsa roy imong idol? Na ba? Una, kung mangita tag Ginoo, kita ba, mga Katoliko ba? Kung mangita tag Ginoo, gihatagan tag mga santos. Mga models ni sila, gikan ni Mama Mary, Saint Joseph, mga apostoles, mga santos. Mga kaila nato mga santos, sama ni kinsa man, Mother Teresa, St. John Paul II, nakaabot naman ta ani. Kani Santiago, man ta kaabot ani. San Vicente, wa sa ta kaabot. San Roque, wa ta kaabot. Si kinsa pa man. Ah, karon hapit na masantos, Bishop Chupilo Camomot. Ako wa makakaabot ana. Oh, St. John Paul II, kato kaabot kita adto. Unya, ang mga idols nato, mga santos, ug ang mga santoson og kinabuhi. Kanang mga buhi pa ba ng ilang kinabuhi, balaanon. Unya, kinsa man eh? Ang nindot gyud unta ang atong mga leaders. Leader sa nasod, leader sa simbahan, leader sa pamilya, leader sa mga organizations og sa mga movements diha sa simbahan og sa katilingban. Sila gid na unta mo'y atong himuon nga idol. Kanindot unta kon ang atong mga leaders magdaag gyud og kahayag, dili kangitngit. Sa ato rong mga leader sa atong nasod, kinsa may nagdaag kahayag aron ta makakita og kaayuhan og kalambuan sa atong nasod? Kaning administrasyong Marcos, Duterte o Dilawan? Tulo lang kabuk atong mensyonon. Kay mao man ni sila yung mga gitawag nato mga idol-idol nga mga partido dinhi sa atong nasod karon nga nag-ilog aning 2028 nga eleksyon. Kinsa man dinhi mga modelo, Marcos administration, Duterte administration o Dilawan Pinklawan administration? Kinsa ka nila ang murag kung sundo nato, posible gyud nga makakita gitag kaayuhan? Mao nay atong sundon. Pero og ang ila ganing gipakita kangitngit, way kapaingnan, aw di ta mosunod. Di ba? Asa man kapadong? Mabangga lang ka, mahuog lang ka, mamatay ra ka. O kung sa may mga timailhan nga ang maong kahayag or maong tao maghatag natog maayong kinabuhi. Tanawa ha? Klaro asa padong, dili hanap, dili pamasin. Ang mga kuan, mga maalamong tao katong atong gitawag og tulo ka hari, klaro kaayo ang ilang padulngan. Niabot sila sa didto sa gingharian ni Herodes og iyang gipangutana, "Asa mang dapita na tao ang hari sa Israel?" Ang ila na lang ang specific nga lugar, pero kibaw na sila nga mao na to ginghariana. Ang hari nga si Herodes naratol siya kay wa man sa kibaw. Unsa kibaw? Mao tong niingon na lang siya, "Pangitaan ninyo ha, kay klaro man gid ang inyong guide. Nyag makit-an ninyo, ingna lang sad niya ko." Pero ang iyagong tumong ato, dili pagsimba, ang pagpatay mas bata nga bag-ong hari. So, tan-aw nato ng mga tao nga klaro ang ilang vision, mission sa kinabuhi. Unya, unsa may mission, vision sa kinabuhi nga gihatag yod sa Ginoo nato? Nga ang tanang katawhan magkahiusa. Kanang mga tao bitaw, mga leaders nato nga mo promote gyud og unity, dili disparity or division. Matud pa sa ikaduha natong pagbasa, ningon si San Pablo, "Gitagaan ko aning maong misyon aron pagtudlo ninyo, pagtug-an ninyo sa tinago sa Dios." Ug unsa may tinago sa Dios? Unsa man? Unsa may gisulting San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa nga mao'y tinago sa Dios? Ang makatubag, malangit. Ah, wa man mo naminaw. Ningon diri, Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo, the Gospel of Jesus, ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios, mga bahin sila sa usa lamang kalawas. So ang tanan gid ang tao giisip gyud Ginoo nga kauban ta sa iyang lawas. Nya kinsa tong mga tawhana nga mag-promote niining maong kahiusa, maoy makakita Ginoo. Gilingyay mong tupad. Ingna wa kay gikalagutan karon. Ingna ba? Ingna wa kay gikalagutan. Nganong wa man mo nang lingi? Na, lingi alang ba ingna wa na kay gikalagutan? Kay naa kay usa nga gikalagutan, naa kay usa or pipila nga imong i-reject, wala na. Wa na ka nag-promote sa Ebanghelyo, di na sad ka kakita Ginoo. Mao na si Santiago, sila San Pablo, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, sa ilang paningkamot nga ma-promote ang unity, nangamatay sila. Hasta sad si Jesus nagpakamatay para lang pag-promote sa Ebanghelyo. Kay ang Ebanghelyo ra man gyud maka-unite nato. Dili man ang mga balaod sa yuta. Ah, balaod na to sa yuta karon, maglalis ang ICC. Kinsa may sundon? Ang ICC o ang Amerika o ang Russia? Kay ang ICC, ilang gi isyuhag warrant of arrest ang leader sa Israel o ang leader sa Russia. Karon sad ang Russia mi order sad og warrant of arrest para sad sa mga judges sa ICC. Unya ang Amerika mi sanction sa ICC. Kinsa maroy masunod ani nila? Bungkag lang pinig naman eh. Ang atong Pilipinas ni cooperate sa ICC, tuwa na priso si President Duterte. Sugod pa atong Marso last year, hapit na mo one year. Wa po'y klarong hearing. Ana, kinsa maroy balaod ani? So di ta mo base sa balaod sa tao kay mabungkag rata. Ang importante, kanang balaod sa tao nga nahasubay sa Ebanghelyo nga nagpromote og kahiusa. Nga karon, kinsa may nagpromote og kahiusang tinud-anay? Administrasyong Marcos, administrasyong Duterte o administrasyon sa mga yellow o pink? Musugod na tarog pamalandong kay hapit na ra ba ang eleksyon? Ano, sige mo magduko diha. Moingon ra ba din mo, "Pader, ayaw sige anang hisgot anang politika." Nahibaw ba mo nga bisan gani ang imong kumingking mapandol, mohunong ang imong tibuok lawas? So, sakto dili? Nganong nihunong man ang tibuok lawas nga kumingking ra man to'y napandol? Kay ang sakit sa kalingkingan, sakit sa buong katawan. Matod pas panultihon sa Tagalog makana, sayo pa sa kaniya akong Tagalog. Unya kanang politics, usa man na kadako kaayong aspeto sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nganong di man nato hisgutan og i-relate nato sa Ebanghelyo haron ang ato mga politicians o kitang mopili mahimo sad untang guided by the gospel, not guided by the errors and sinful thinking of this corrupt nga mga tao nga mipatay na natog daghan kayo, labi na distong parokya, daghang nangamatay tungod anang ilang korupsyon. Mao na ato gini siyang pamalandungan. Ang katapusang challenge nga ikaw karon nga ni simba og naminaw aning maong wali, mahimo gid unta kang idol, mahimo unta kang star nga mudanag sa imong palibot. So kinsa dinhing mga parents nagikan karon mo commit na gyud, "Father, ako gyung himuon akong kaugalingon nga model ko sa Sa akong mga anak. Taas ang kamot. Ang di mo isa, mga yawanon nga ginikanan. Nganong di man mo moisa kamong uban? Wa mo'y mga anak. Ang jutay ra man kaayo. Usbon ako ha, kinsa ninyo ron atubangan sa Ginoo ni Mama Mary nga, "Pader, mahimo kong star kahayag sa akong pamilya. Ako ginang gamiton ang akong tanang abilidad. Gamiton ako para mahimo kong model sa akong mga anak." Taas sa kamot. Wow, ni daghana. Kinsa ninyo moingon, "Pader, mahimo jud kong model nga parishioner dinhi sa Compostela o model nga online parishioner"? Taas sa kamot. Na jutay na kayo. Mao na problema nato karon. Nya unsa may usas timailhan nga model ka nga parishioner kung sige kag palit og slot? Kay wa may laing makapa-unite nato, kanira man gyung slot. Ang dato og ang pobre, ang bata og ang tiguang, masakiton og way sakit, magkahiusa kita diha. Kay kung magsige ta ng donate-donate, magsalig lang ta ng mga dato, luoy kayo ang mga gagmay. Mao nang wa kita dinhi, wa tay announce announce, sige lang mong palit og slot, og karon ako mong i-update sa atong slot. Ang atong grace dako na taghalin. Niabot na og 162,903 ang atong halin. Naatay napay 537,097 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,305 na ang atong nadawat. Ya, ang atong PPSC, ang atong halin niabot nag 85,360, napay 14,640 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Mao ni ang atong gigamit ang PPSC kaning tanan nato mga developments dinhi, mga projects nga inyong nakita sulod o gawas sa simbahan. Mao ni atong gigamitan. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 189 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR niabot nag 27,223 ka slots, tag 100 pesos per slot. And this week magsugod na ta pagtrabaho mga balay. 45 na kabalay ang atong gibana-bana nga ma-covered aning maong mga slots. So pakpakan nato ang namalit og slots. Salamat kaayo. Naa ra ba say mga gipalit nga slot nga nasaag kay wa magsunod sa atong pamaagi? Unsaon man pagpalit og slots? Una, diha sa atong mga lamisas gawas og sa atong opisina, makapalit mo diha. Unya, pwede sad sa atong mga bank accounts nga nia karon sa atong screen atong ipakita. Kana mo'y sunda ha. Nya, pwede sad sa atong mga GCash, open pa ron ang among mga GCash, labi na ang akong GCash account. Ayaw gyud ihatag atong laing mga accounts nga wa aning atong screen. Og pwede sad sa kwarta padala bisan asa aning mga ngan nga nia sa atong screen karon. Haron dili mo masaag. Mga igsoon, ang pagpalambo sa kinabuhi dili mahitabo kung daghan tag sala. Mao na kining atong selebrasyon sa Epipania naghagit sa ninato pagbiya gyud sa sala. Si Herodes simbolo sa sala. Sa dihang nakaplagana sa tulo ka hari ang Ginoo, mubalik unta sila ni Herodes apan pinaagig damgo giingnan sila, "Lakaw mo sa laing dalan." Motong ni uli sila agi na sa laing dalan. Pasabot wa na sila nibalik didto sa sala. Last na lang ning lingi sa imong tupad. Ingna, unsay imo rong biyaan? Ingna ba? Ingna, unsa may imo rong biyaan? Kadtong mo desisyon nagbiya sa sala, manindog ta.